and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to... Resto muna ko. Sige. Kadit lang. Yes? Oh. Nga nang gitutugan ko ni mo. Ikaw. Nakailakan ako. Mary. Mary. Gigakos ko ni mo. Mary. Mary. Buhi iko. Buhi iko. Nga nang gisagpa mo ang akong hinigugma? O nga nang dili ni mo pangutan ang imong hinigugma? Cesar! Mary. Mary. Next time, kung mangkakos ka, sigurado ang nakailausab ni mong imong gikakos. Dili Mary akong pangan. Ako si Jane. Ay! Unsa ba? Cesar! Iwalin ni mong akong buhok. Oh, dili. Dili unsa? Miss, next time, palihog kong higot anang imong uyang. Aron dili magpataka o panggakos. Ang iyang naong. Sa magid sa pikas bahin sa naong ni Mary. Hinungdan nga giwaling nimo ang iyang buhok nga mitabon sa pikasbahin siyang aping? That's ridiculous. Nakakita ka kung unsa ka sophisticada ang maong babae. Nagbitbit siya og Chanel nga bag. Original. I could tell kung original ba kini o dili bisan sa pagtan-aw pa lang ni ini, and you know that. And she's wearing an expensive dress. Now, asa dapita siya nahimong si Mary, ha? Cesar? Oh, please, Cesar. Ayaw kong insultuha og sama ni ini. I'm sorry. Imong giguba ang atong gabi. I'm sorry. Dali na. Manood at tagbalik sa Dili na restaurant. ko. Nawa na akong gana. Og dili ko makig-uban sa usa ka restaurant adtong babayhana. Mangita taglaing ka kanan. Just not here. Sige. Oh. Alana? Hey, abi mo na ako naka-order na ka. Nagbaro pa man lagi ka din sa may glass. Unsa may magilantaw, ha? Ang akong kaaway. My God. Ikaaway ka? Nagkakita kang away samtang dito ka sa restroom? Kalimtin akong gisulti. Dali na. Mag-order na ta kay gigutom na sab ko. Ang iyang naong. Sa magid sa panagkoy ni Mary. Ang nakalahi lang kay... So, katong babae lang gihapon ang imong giunaw na? Asa ka gusto mo kaon? Dili na. Nawa na ang akong gana. Iyato na ko. Mamauli na ta. Dili ko mahimong magpabilin, madilin. May sayo ko nga meeting ugma sa buntag. I don't care. May saka na ako. Maong kinalang mamawi ka. Madilin, please. Dili nimo mahimong iamong ang akong trabaho sa atong relasyon. Pila ba imong makita na imong project, ha? Bayaran ta ka. Just stay with me. Dili ingon ni anak ka sayon. Pwes, unsa may sayo na lang nimo? Kana tutuhon ko? Mao ba? Madilin, mahimo ba? Gikapoy na ko. Hikapoy na ka na ako? Mao ba? Mao na gusto ka mangita na lang ka og laing babae? O gihimo lang nimong rason si Mary? Ah, shit ka, Cesar! Shit ka! Ha? Okay, Shit ka! Madilin! Madilin, gusto na! Nag-drive ko! Tingali ba disgrasya ka? I don't care! Madilin! Naglago ko! Gusto na! I'm ready to die, Cesar! As long as nag-uban ta! I don't care if I die! Di na! Di na! Gusto na! Ouch! Ouch! Madilin? Kisa ko nga. Madilin? Sorry. I'm sorry, wala ko tuyo ah. May butay ang akong agtang. Musabot ka dili ka na ganahan ako. Shit!
Madeline, gusto na. Baby, ina. Gusto na. Please, ayaw ko biyahe. I'm so scared. Tingalig biyaan ako ni mo. Tingalig ipulaan ka na ako. Ilisan ako ni mo. Madeline. Dili na kong kayahan kung mahitabo ka na, Cesar. Mahal kayo, taka. Ikaw ang ako kalibutan. Without you, everything means nothing. Madeline, Promise me. Dili ko ni mo biyaan bisan unsa pay mahitabo, ama. Magubot man ang tanan. He will still choose to choose me. Promise me. Say it, baby. Say it. Say you will promise to choose me, ama. Kay kung dili, I would rather die. Dili ko mawili sa kong kinabuhi kung wa ka na uban ako, Cesar. Promise. Thank you, baby. Let's seal our promises, baby. Magpakasal na ta. Planuhon ta na ang atong kasal. Cesar. Saylo ang nahinano ko. Wa ko makaabli niya. Okay na, Nay. Gikan ka sa party. Nakasiguro kong may inom yun dito. Pero nagtiwas ka pag inom din May sulti ka ba? Kay mamati ko. Mahal ka na ako si Madeline, Nay. O ako'y laing babae nga gustong makauban kaniyang gawas lang niya. Andam kong buhaton ang tanan alang niya, Nay. Gabisan ang pag-ambag sa building kung iyang pangayoon nga ako buhaton. Akong tumalon. Ingon ko niya na kabuak ni Madeline, Nay. Anak. Diyang gisangunan ko ni Don Fausto sa pagkuha sa pagbati ni Mary. Arumaan ko nila ang yuta sa apuhan ni ini. Sa way pagduduha, gituman ko ang iyang amahan bugti sa iyang pagtugot sa among relasyon ni Madeline. Ugwa ko maglisod sa pagtuman sa iyang sugo, Nay. Sayon ko na kaayo nga napatuyok sa ako mga palan si Mary. Abi ko magway kakulian ang tanan, pero nasayop ko. Kaysa pagpanglabay sa mga adlaw, gikauban ko si Mary. Nailahan ko ang iyang pagkatao. Sa hinay-hinay, nahugang ako magbati niya. Cesar. Gipakigbatukan ko maong pagbati, Nay. Matod ko sa kong kaugalingon nga dili. Wa ko'y pagbati niya. Nga igor ako naluin niya tungod kay buutan ka siya. Pero diyan nakita ko yun sa duha na ako ka mga mata. Nga nahug siya sa pangpang. Gusto ko mo ambak sunod niya, Nay. Gusto na sa kumamatay uban niya. Ug sa iyang pagkawa, Nay. Ingon og sa may nawa usab sa ako pagkatao. Kabisan ka no sa dili na ko hikitan pa. Anak. Buot na si Madeline nga makasal namin, Nay. Og napukus ko sa pagtanto. Kay sud sa akong kasing-kasing, si Mary lang ang magpabilin kong kapikas, Nay. pues kung nagduha-duha ka. Una ka sa kalibog, nganong dili mo man siya sultihan. Masabta, inda siya nga dili magmalinaw ng inyong pagpuyo kung mag-uban mo nga may laing na nag-iya sa imong kasing-kasing, anak. Gusto ko ka nang isulti niya, Nay. Pero dili ko magkahimo. Nakaila ko ni Madeline. Buhaton niya ang iyang isulti. Ug nasayod ko nga tumanon yun niya ang iyang ingon nga magpakamatay siya. Kung biyaan ko siya. Unsa? Nay, naglibog na ko. Dili ko gustong pasakitan si Madeline. Kung nahitabo pa nga wa ni kini. Ang sing-sing ka na nga soon atong gamay nga box na gibilin des atong putahan. Dili kay sing-sing lang, Nay. Kay si Mary ang tagyan ini. Unsa? Suloob kini ni Mary sa diyang nawa siya, Nay. Ug kalit lang kini gihatod diha at tubangan sa atong purtahan. Buot pasabot. Buhi si Mary?
episodes. Bye!